Hilambas man ka, pre. Lasa, bre, siya. Nara dito, naunsa ba ka, oy. Hala, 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 hala. Pug. Musta ang espiritong bisol, pre? Ano? Wala may naglaag mo niya. Kani. Ikaw ba, huwag kitang paringtong miss ba? Wala, oy. O, ito. Uy, tara mga na po. Uy, mga, asa ba ka? Pre. Pre. Usa. Diba? Lah. Uy. Isdot mo si mo ano? Alam mo, madende. Lah. Uy. Ako, yan. Kung isa, madular eh. Tatambay, Nagtambay lagi, pre. Wala tayo napasangin lang. Kasi pagtuon mo sa mga kawatan, pre. Dili, oy. Kawatan, oy. Takar, pre. Palawa, pre. Pasangin, lol. Huwag gani. Gisay na ako kawatan kay ikaw, Roman. Aga ni moy. Musangil mo ka. Tama, matslose. Pre, kita ka maslusi, pre. Wala, Rama, bro. Ikaw. Ano mas tira? Ikaw, wala ka ba wala? Ay, buko kay Lana. Ikaw na, ikaw kita mga maslusi. Pinalagan ko sa luwang, oy. Ha? Pinalaganan ko. Oh, sige. Luya mo na. Hindi ako ron, oy. Oh, luya, oy. Si Miluya ka? Luya, oy. Luya ba tao na? Sorry, si matslose. Wala, nagalagi, dulare. Wala man. Kumantay, boy. Wala kumantay. Ikaw ba, kamantay kang maslusi? Wala, oy. Wala ba, sige, ilog tong bench, pre. Wala, tutaan ito. Na, wala, luya. Wala, luya. Wah, luya na. Luya. Okay na. Ay, siya, pre. Pre, si maslusi mo to, pre, oh. Tro! Ayo. Uy, bro. Tro! Uy! Bro. Uy! Tuwara! Kanaos. Hala! Hala! Uy. Hala! Oy! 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 Ay! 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 Pre, wala na, pre! Matlos, oy, alasan ka nakikinig ka doon. Uy, kinsa man ka? Bukles ko si mga ba? Oh, mukis! Dili man ko si Lucy, patakarom nito wana, we. Uy! Pre, di man daw si Mas Lucy, pre! Pilit ka to, oy. Uy, ikaw to, Dito ako, kinsa man ka? Pilit ka, si Matlos, oy. Hala! Hala! Ay, pre! Hilambas ka, pre! Lara, pre! Uy, baan ni, we. Hala! Pre, murag di man si Mas Lucy, pre! Pilis kayo ko siya, ano. Mukis ka? O sige daw, pre! Sige na, pre! Sige! Hala! Hindagan, pre! Pre, hindagan! Ayo, hadlok! Hadlok mo Sa ka! man to siya, mura mag-ango-ango. Ha? Mura mag-ango-ango. Hilambas mo ka, pre! Lasa, bre, siya. Nara dito, naunsa ba ka, oy! Hala! Pug! Akay.